Hello mga kabady, mamahaw ta mga kabady, sudan taog, sinugbang talong na kamatis, na tay ginamos, na sausawan to suka, ginamos, na tay kape, naputay kikumbir, tadi pa ta mamahaw magprisa ta. Salamat kayo Lord sa grasya karong kabuntagon Lord, hinaut untag mabusog Lord, makaadugang kanig kabas ko sa kong palawas, kinantalangi pangayo kanimo, amen. Sa pagipabot ka ba di? Yung sa tagtubig. Okay. Mahaw ka di, mahaw. May kape. Kopi ko brown. Lami. Bos, anong sili ang ginamos? Da. Sili. Siling kilikot. Putay suka, bus antong sili ang suka. Duha tong sausawan, ginamos at saka sili. Natay pipino. Okay, mahaw. Halita rin ginamos ning talong.
Human na kong pamahaw mga kabri. Salamat sa pagtanaw. Bye-bye you.